Idol, mutuo ba ka nga dili sayop ang pagpakasala? Ang sayop sa pagpakasala kanang dili ka mo angkon sa imong sala. Dul, sultian ti ka. Adunay usa ka babay nga makasasala pero nahimong santa. Kinsa man? Mao si Maria Magdalena. Karon idol, samtang si Kristo nagtuyok-tuyok sa kalibutan kay nagsangyaw sa mga maayong balita, ug adunay si nakita nga usa ka babay nga tabangan og hapak. Karon gitabangag hapak bata ug mga tigulang. Ug giduol si Kristo. Unsa may sala anang bayhana nga inyong manggitabangan og hapak? Nitubag ang tigulang. Ginoo, usa na siya ka makasasala, usa na siya ka mamanapaw. Mao na among gitabangan og hapak. Ug niya tubang si Kristo sa tubangan sa mga tao. Ug miingon siya, kinsa may wala ninyo makasala, kay maoy muuna og hapak sa maong babay. Niunag lakaw ang mga tigulang ug nisunod ang mga batan-on. O karon niduol siya sa usa ka babay. Ug miingon siya, babay, tinuod ang ilang istorya nga usa ka mananapaw, usa ka makasasala. Ug niingon ang babay, tinuod na Ginoo, maong gitabangan ko nila hapak kay usa ako ka makakasasala, usa ako ka mananapaw. Og gigunitan ni Kristo ang kamot sa usa ka babay. Og miingon siya, iganahan kasi mong gibuhat. Og nitubag ang babay, wala Ginoo, pait kay akong kahimtang. Og niingon si Kristo, hala barug, lakaw, og ayaw na usba ang imong gibuhat. Mao na, dili sayop ang pagpakasala. Ang sayop sa pagpakasala kanang dili ka mo angkon sa imong sala. Mao nang nahimo siyang Maria Magdalena, Santa Maria Magdalena. Tul